Brothers and sisters, this is a call for the hour. We cannot delay this. We need to help them tomorrow. In behalf of the Commission on the Laity, in behalf of Cebu Caritas, in behalf of the Archdiocese of Cebu, I am appealing to you, brothers and sisters. Matthew 35 nga kanang gigutom ako, inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo akong gipainom. Ug niining panahon na, brothers and sisters, sa pandemic, daghan kaayo bitaw nga gigutom. Doon naman sa nag-donate og 275 pack lunch. We need to help them, brothers and sisters. Dihang na-lockdown ang Alaska Barangay Mambaling ni atong buwan sa Abril, human kini nahimong epicenter sa coronavirus disease sa Sugbo. Gitinguha dayon sa Pangulo sa Commission on the Laity, Pay Mantuhak Barino, uban sa Chairman sa Cebu Caritas Incorporated, Father Alex Cula, ang pagpaambit sa labing nanginahanglan. Sa akong pagkukabildo kang Barino isip reporter sa DYRF ug Banat News, naisgutan ang malakang sa simbahan pagtabang sa katawhan taliwala sa pandemic. Og sa among panag-istorya, nahimugso ang plano ni Barino paglusad og feeding program sa Barangay Mambaling. Among dapit mo'y napilian nga beneficiary tungod kay gawas sa nag-anam kataas nga kaso sa COVID-19, dito niadtong panahona aduna say grupo sa call center agents nga mipadayag nga buot silang motabang sa mamulupyo sa Mambaling pinaagi sa COL. Mao kini ang usa sa madapit di napahigayon ang feeding program sa Commission on the Laity o sa Cebu Caritas Incorporated. Di nato na sinati nga dunay mga volunteers nga anda motabang alang sila makaigsuunan nga mas labing nanginahanglan. Hunyo 21, 2020, dahil gisugdan ang feeding program sa sitio Huyong-Huyong, Wangyu, Pagatpat, Alaska Proper, Naba, Ipil-Ipil, Kahuyan ug sa duha ka Badjao communities. Bisan sa daghang mga pagsuway tungod sa presensya sa mga military ug police checkpoints ug bisan aduna pay volunteer nga dadakpan tungod sa giisip sa mga otoridad nga quarantine violation, wala kini nila igsakpayan tungod kay ilang tinguha mao man ang pagtabang sa mga nagkutoy nga tiyan. Sa pagkadinuod lang yun, ma'am. Wala na ko kaakuan sa kagaling ato kay ang akong bana na positive. Gidiscriminate pa ko sa mga tao. Ubot lang una naon. Dili kaya na ako. Kaya akong bana na positive, gidahil siya sa kanang Perpetual Soccer, dito siya, nakuha gid niya ang positive COVID. Then, giton over siya sa, sorry, ako i-share. Kay gikan sa nadakpan ko, naisulit pa dito akong bana, discriminate pa dito sa mga tao. Then, niingon pa dito na ako mga silingan nga, dili na ta mga on. Pero na magwi feedback na siya ay mga bati nga words ba, pero ang ako na challenge, ma'am, bisan pa man naagya po'y mga yun ako sa akong panabang, labi na akong pagserbisyo sa akong mga silingan. Sa pagkatinuod lang katong time, halos tanan mga pagsuway gayaguman ako. Gikan sa na-lockdown ni, way trabaho akong bana, way sweldo, gumika sa Cebu Caritas, nasalbar mi, pinaagi sa pagbolunteer ka. Dako kaayo akong mga kahinakit atong time. Pero nisali ko sa Ginoo. Kay kung dili pa niya, dili na ko makaya ang serbisyo. Kay akong gitimanan, once ko una man siya ihat nga pagsuway, malaba, maamo Diyos siyang masuklan. Hantod nga nakakuan ako. Pag July, hinapo sa July, nagdakwa kong pasalamat sa ang akong pagampo sa Ginoo na murabitag na iyang natubag kay na COVID-free na gyud akong bana na uli na lang sa akong pamilya. The time nga uli siya, nitabang pagyud siya og distribute nako. Pero atong time, ma'am, hugno ang ako ang kaugalingon ug ako ang naluoy lang ko sa akong mga anak, ma'am, kay nangita sila silang amahan nga dili nila makauban. Mo na nga, nakuha ko sa kumbana kay bisan pa man ingon nga nami mga pagsuway, ni cooperate siya nako, ni assist siya. The best lang yun nako, ma'am, nga bisan pag naa kay mga nga pagsuway, naagapon ang Cebu Caritas sa pag-support nimo, labi na gyud si Ma'am Pe o ako mga kauban, sila si Pads Nelson,
Justin, si Judith, tanan na mga kauban sila si Bradrex na agad nga, Lord, kaya na nimo. Sawa madugay ang 8 ka feeding station na punan pagayod og unom nga naglangkob sa City of Viking, Lawis, Alaska Centro, Tinabangay, Abya ug Yang River. Ang pagkuha sa atong mga donations, of course gamit na to ang sakyanan sa DYRF o niya ang ato ang mga donations, ang atong mga supplies, ang uban gikan gud sa Cebu Caritas Incorporation pinaagi ni Father Alex Kula. Unya ang uban sa mga donations gikan sa atong mga donors sama gikan sa gawas sa nasod, no? Doon sa atong mga donations nga ato yung i-pick up ngadto sa ilang balay. Ang mga challenges sa atong pagkuha usahay tungod kay dili man anytime makuha na to ang DYRF. Doon na sa tay mga kigsuunan nga ni offer og sakyanan. Unya doon na sa mga panahon nga madaraman og BMW ba baktas mintraswa. So atong gilakaw ng Fuente Osmeña pag pick up usahay sa mga cash donations. By his blood gisealed man gid niya. So atong gikuha tungod kay daghan sa atong makigsuunan nga gusto gud nga mohalad sa ilahang mga grasya ngadto sa mga kaigsuunan nga nanginahanglan. So ang mga donations in kind or in cash atong nadawat sama sa bugas, doon sa tay nadawat nga kamunggay, no? Kanang mga utanon unya doon sa tay mga nadawat nga mga itlog o uban pa nga mga donations gikan sa tuang makaigsuunan nihalad usab sa mga grasya alang sa mga gigutom. Tungod sa kadako sa panginahanglanon, nilanat og pipila ka mga feeding station ang napahigayon sa COL. Gani day mga adlaw nga miabot kini og 16 ka mga feeding stations. Challenging on our part because how are we supposed to prepare? Una, sa pagpangandam, siyempre, doon na tayo mga sponsors, doon na yung mga donors, and then atong i-budget na siya. Munang ato na lang ng paliton nga ito sa pinakabaratong lugar. So, ang akong buhaton, nariko sa carbon mangumpra, so medyo makaminos-minos tas presyo, unya, og maayo nga presyo, mas daghan atong mapalit. Daghan atong mapalit, daghan po'y atong matabangan, matagaan. No? So, mapasalamaton sa ta, kay doon ay nitabang na to nga DYRF, kay di man yun makaya sa akong sakyanan lang, so kinahanglan na to paano ang tabang sa DYRF, pagkuha lang sa mga butang, no? Mga items, gikan sa carbon, doon na po'y pamilyang habunilyo, kay usahay ang sakyanan sa DYRF, di man yun pirmi, no? Available. Ikaduha nga challenge na is nga tos pagdawat na po, paghatod na to, kay kanipod atong mga volunteers, kaning atong frontliners yun aning feeding program na to. Paglisod po sila o gawas sa ilang mga lugar, kay kanilaging Alaska, kuan man ni siya, na lockdown, na hard lockdown kinta sa atong pangagamhanan. So, ang nahitabo, lisod in town sila gawas. So, magkita, rendezvous point, no? Magkita sa usa ka lugar nga convenient sa ilaha. Ang ato yung challenge sa pag-feeding program kaning magyud atong mga volunteers, kaning mga station coordinators. As far as kanang ato ang pag-apod-apod, no? Sila na, nga doon na gani mga kahigayunan, very challenging on their part sa atong mga volunteers nga ang mahitabo, nga rin na lang in town sila suod sa panimalay, mag-feeding kay, ang atong mga otoridad sa di manggod sila pagawason. Kani sila nilangkob ni 19 ka feeding stations. Can you imagine? 19 ka feeding stations. Unya, mao na siya sa matag usa, sa usa ka adlaw kung mag-feeding sila, dulan 2,000 ngadto sa 4,000 ka mga individuals ang pakaunon matag adlaw. Mao nang niabot ta og 120,000 more or less individuals nga to ang nahatagan. Mapasalamaton ta sa Ginoo nga gihatag ta kahigayunan nga dunay mga grasya nga gipaambit nato sama sa grasya nako sa kuang mayong panglawas aron matag kadlawon in taon aron maka pamalingke, no? Atong merkado aron pamalit sa ilang mga panginahanglanon. Matag feeding station, adunay laing-laing diskarte silang pag-andam sa mapagkaon dili lamang alang sa mga kabataan, kundi lakip usab sa mga hamtong. Dili lamang mga Kristiyanos ang natabangan sa feeding program, kundi lakip usab ang atong mga kaigsuunang badyaw nga nakasinati og kagutom diyang naundang sila sa paglibod suroy aron makapangita og makaon panahon sa lockdown. Tungod sa nag-uros-uros nga suporta sa mga donors ug mga volunteers, ang feeding program nilanat ngadto sa dulan 4 ka bulan.
Kapinsaw sa kalibo ka mabata og matiguang ang nakabenepisyo matag adlaw. Matod pa ni Rex Rosasinia o sa mga nagdumala sa feeding station, dako nilang pasalamat sa COL o sa Cebu Caritas. Amo ang dakong kalipay diri sa Sitio Alaska nga niabot ang programa nga feeding bisan og dunay pagsuway labi na sa katong sige og grade kanang bisan og critical kaayo nga mga sitwasyon kanang magdinaganay na dako kaayo namong kalipay nga makatabang mi sa amo ang isig kaingon ilabi na katong mga igsuon nato nga mga kabus kaya bisan man lang sa usa ka adlaw nilang kaon malibre sila mao tong gidawat dayon nako siya kay kana siya mao man na siya gikinahanglan atong higayon na kay ang mga tao ato murag na trigger wala na gyoy kapaingnan ba kung asa sila mangita og pagkaon wala gyoy musangpit ka sa gawas apan duha-duhaan pa nga tabangan ka ato higayon na so ang nakasalba ra gyud namo kanira yung feeding gyud nga inadlaw-adlaw na mo gi trabaho ba particular sa lockdown area. Dugang paniro sa sinya, ang feeding nga nitabo may tubag silang mapag-ampo nga unta adunay grasya nga moabot alang sa mas labing nanginahanglan sa ilang dapit. Sa katong mga nag-donate sa ilahang grasya, salamat in taon kaayo ninyo. Dako kaayo namong kalipay nga nakapaambit mo sa inyohang grasya dinhi kanamo. Paabot na mo ang among dakong pasalamat bugti sa inyong pagsuporta diri sa Alaska area labi na gyud sa mga bata o sa mga pamilya nga walang-wala labi na gyud sa kahitasan. Every little thing in the world, if you look at it as a positive thing in your life, it brings happiness from within, because you don't find happiness from outside, but you have to think it from here and to the outside. To me, in the eyes of God and as a person, we're all the same. It's only when we grow out of it that we will sometimes in the world find that there is difference, but there is no difference. So what I feel in my heart at that moment still continues from where I am now. It's actually heartwarming for me nga nakatabang ta sa katusan og libuan ka mga individuals diri sa Mambaling. Sama sa istorya, kung adunay sinugdanan, aduna usay katapusan. Nga ang maong feeding program nahimong tipik o kabahin sa kasaysayan. Nga ang simbahan wala makatulog sa mga hilak o giyangungo sa katawhan ilabi na katong mga nagkalisod. Labaw sa tanan, ang maong mabulokong proyekto gilangkuban og mga tawo nga dili lamang silang mga bahandi o kusog mipaambit, kundi silang diniyos nga pagpakabana. Kini ang inyong higala, Rowena Capistrano reporting.